Good news sa mga miyembro sa Social Security System kun SSS. Mas gipasayon ug gipadali na ang transaksyon gikan sa 3 ngadto sa 4 ka oras nga paghuwat, nahimo na lang kining 5 ngadto sa 30 minutos. Kun unsa kini sayran tang detalye sa report ni Alan Domingo. So kwahi ka na ato nga magdaso ka mga tao sa buhatan sa Social Security System, karon niluag na o nakalingkod ng tanan sa mga gitaganang lingkuranan. Kini tungod kay kadto mga miyembro sa SSS lang ang naka-avail sa branch appointment system nga unang gipatuman sa Cebu City nga gireplicate na usab sa ubang mga SSS offices bisa na gani sa kauluhan. Pinaagi sa QR code nga magkuha sa mga SSS members sa mga buhatan sa ahensya, mamahimo sila makapaschedule sulod sa 7 ka adlaw, diin ang miyembro ang makapili sa oras ug adlaw siya moadto alang sa tuyo nini. This is a servicing system in which ang kining atong miyembro mapadali ang ilahang transaksyon diri sa SSS. Si member, duha iya ang may tabong transaction, magpa-update siya, contact info niya, napod siya file nga claim, so dili siya but pasabot nga, bubuk usa dito, bubuk na po siya diri. Kaya nga itong mga counter personnel, mga generalist na sila. Sa sinugdanan na baguhan sa sistema ang mga miyembro apan sa karugayan na anad na ug mas convenient na alang kanila kay dili naman magmataog sayo. Aron lang makakuha og priority number alang sa transaksyon. Dako man siya gikatabang pero naadyoy kuan dapat early ka mag-book kay usahay kuan ilahang schedule wala usahay naa. Pebrero nining tuiga lang gilusad kining branch appointment system nga gimugna mismo sa assistant branch head Chrysolit Ardina. Giklaro nini nga lahi kining branch appointment system sa national portal diin maabi-abi na mismo sa local branch ang mga miyembro nga dunay tuyo silang buhatan. Sa muhang updating of contact information, kuha naman ang service, kuha na mo ana, SLA, 5 minutes. Oo, so mga cater big at least naa sa mga 75 to 80 per Day. per MSR, per personnel. They are allowed to come inside 30 minutes before their scheduled time. So dako kaayo siya og kanang improvement sa ilahang waiting time. Kauban si Godfrey Relian ug Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.